guys, madong adlaw ting tanan. Adlawng Domingo re karon, happy Sunday. Karong adlaw guys, anniversary nila sa nagtatay. Happy anniversary ninyo tay. Tenta tagahan pa mo paskog nga panglawas. Happy yapon. Adlaw. Simi ko tayo. Pila na mo, nay? Around Pila na to, nay? Nakalimot mo ko gapon ko nang utana. 58. 58. Tay, day gana. Gigas nga ti Julie Malviri. Ang naghana tayo sa kaplato na tayo. Tay, hila mo tay. Pilaw tayo. Kaya yung mabilis, Prutas na. Murag grapes. di kaya nga pa bari ng kilawon. Nalipas na tayo tagang mga Julie kuan. Usang sildo po sa Facebook. Salamat, Julie. Salamat din mo tay. Kay Yan po kutay nga mga silduhan magdaghan sildo sa Facebook. Nga na kasi ay witin yugasan. Kanyang po na. Pasalamat ganyan ko rin. Sa mong anniversary nga. Nakapamutan ng mga igsoon. Mga unang kabuktugan patalo sa tianji. Kan po mukado. Datay, ikaw matay. Chinese avocado. Lain na naman ka doon. Mukado ba nila yung mukado? Chinese lagi. Kanang na mukatay. Waka magtanong mo gani. Nga slicer nandiyan kay batang gin. Nailiso ni Tiwa. Saan mo nagtanong ti? Nailis wala murag pipino. Naidarag buwad nay. Sa kakilo, 180. Nagkasali ka. Holhaw Tay na. tawa na ko sa puta tay sa. Salamat sa Ginoo. Salamat pa darit kay mong gasal niksi. Pwede ko. Supli na sa 500. Ate Julie. Nayatag ni Ate Namaduli. Julie, pwede ko na ipalaman na tay sa. Galing palit ko darit para tapi. Kung pala tayo, ito nga kapag 2 kilo ang ipalit. Di kay arong di na magsig. Ate Julie. At tay. Tay. Mantika ay sa kalapad. Kuya, siga naglapad ulit. Siga na naman. Buhay lang kay kanina no, sa ikaw. buhay ko Kuya Lester tay sa hay Kuya Lester. Kagod nga ako ang ipakagod na ha. Inigata ng aliana kay Ali. Karong di na makagod. Ako rin bayad kay Magbulot sa ko. Di, kananggan ka na ni binunot. Pila mo di ka? Duha to. Kanang ilaw. May binunot da. Kuyatan may Ano ba yung kanyang na bayan? tay sa. Ano yung sinabalit nyo? Magbiko tayo. Bikura. Pilay bayad na ay. Bayad sa pagkagod ba? Lumik lagi ti. Huwag mo kinakpis. Piti Kamo. kasin ay. Patay. Ay. Piti kasin may ganay. Huwag dakpin manok. Wa patay. Nagdakog manok tayo do kabuk. Naidangat mamaduli. Salamat, Julie. Kay saan man na tay? Halangan ang sa. Isahan ko. Kuhaan na nagpara pansit. Ate Julie hamas ang kulirik at Ate Julie Ay, na. away mo Ate Sila mo Julie. tayo. Mara pito ni grapes. Tamis mo ko na. Nakapalit ka sa pili ng Ate Julie. Ipaning lang nagsilis. Mama Julie. Te. Saan sa? At ang pili ng Ate Julie. Hala, wala na siling. Wa na Ate Julie nahurot na Ate Julie. Pumang ko sildo. Nakapalit ka tay sa. Wow, uy. Hala na. Last ay last. Kay lamoy ni. Nabok. Kumahana na na. Karon pas tayo mo katilaw. Malberi tayo. Karon pa. Karon pa man na. Napislat ng guguban. Aron ko na Nay nabilin ay. Ha? Nay nasalin. Naman. Wa man magagdaga. Ug ako mukanda na kaya man yung mix kasin. Wait kanina anda. Dangog. Pero gigasan na rin na. Hindi na pamasa mo una. Hindi. Mother. Wala mo una. Don't. Kan away na kay ro. Pamana muna. Ay gay. Nay, di man yung bawal mo na kay ko man eh. Di atlan na daw. Ikaw pa nakaswede sa Facebook. Karon pa. Salamat ka Ginoo. 3,000. Mo lagi to 3,000. Nakasakay ka. Dapuhon sunod kaluyan. Naman pod. Gamay pa pod. Ato pa nagdugangan. Ang ibang news Mga ko gadi na dyan. yung mauglasan, gadi Ginoo nang mo share first blessings. Ang YouTube Di ba tay? Di ba tay? Ah. Anak nga mo share o bisag unsa kalisod na blessings nga mo dawat mo share gihap basag ginagmay magsisihan jud gihap Ginoo. Pangano lagi mo. Sakay gadi man ba kasi. Dahil ka na ako ka luto na kaya man. Anak nga ayay. Kaysa ni nga Ayay, di mo na naginikanan. Iman na ka. Saan sa? Kanay, kanang anak nga ayay nga wayo na naginikanan. Wa niya sa katapusang panahon. Di malas ang ilang katapusan. Kurikong. Nuna na nanay. Pwede ka basa lang sila. Puro tris. Ako bisag nakalisod ko tay kay. Bisag nakalisod. Nagyapon ko. Bahala ka may bahala gusintos. Sila. Mo ni ikalipas ginikanan. Bahala gusintos. Di ba tay? Mo ni ikalipas ginikanan. Oo, no, may pampo. Ay pantay gigasahan po yung kagpantay nga pud. Kaysa Hindi pa lang magputi dyan ka po, kutro kanilo tayo ito. sa. Gahi. Ang tarang mga anak na napa mga buhi at Kaysa mga apo. magputi ka kutro tayo sa. Manang pasalamat ang Ginoo.
lang pa. Mga anak taga-grasya. Mga sa di mo sila magkuri-kuri pa nga Lagi ano. ako rin, iniwa na na ihan. Kasi Okay. Kaya wala na, kumakayo kay ahat ng kayong lang. Musim baraba mi ati duli. Lagi, makulit, dali lang nilutuon ng pansit kasi niluto sila lang. Bagan sa kon. So, luto na eh. Ha? Tangag iring. Isa? Kaya na. Kari na lang. Ah. Kari ay leggings ay. Ang pasalamatan Diyos Ginoo. Pinanggap ko sa mga anak. Labi na kami nagpangga na ho. Sana, Sana all day, kasi kuno nagipangga ba? Wala ko. Ay, wala ko. Ato, saba ng Masama? nanay. Ato, pag nga nanay kay... Tingnan naman na siya. Kung hindi ko rin mauna, kung mabalik ko na sa kalibutan, hindi ko rin yung panggaan. Anong di man panggagan lagi? pila ka tuig na niluron tay. Ay, Wedding anniversary. 58. 58. Sana. Ngano mag-ingan mo mauna nga. Bukudyo ko na siya na ho. Kasi maguna na mo. Kasi, simkuzog. Ba ninjo. Bukudyo ko na siya. Gagapang lawas. Ngunit maunong ba maunong? Nanyanyaingan? Bukudyo, kinudyo ka lagi niya. Siya po muna kudyo ko. Sada ko, kinuzogay. Na. Nga naman, dun na, kuwan. Ano na. Bisag ka mo, di ay. Mamahaw sa Miss Mama Jolie guys. Uba di pa gamong baho eh. Wag pa. Huwag ko nagdahom. Huwag na nandikas kandihay pag-chat na. Kaya kung pagkakalangga. Sa Juham di pang Mama Jolie ng largatay. Gulat lagi ko. Kay kuwan. First step sa ganyan mo, John. Ning saad, di ako nga muli. Ano, bisan pagwa ka sweldo. Di ba, first step yung isa ganyan mo. Pagsamot na. Si Kandrit na. Muto na ka mabundan eh, hapon. Alas 4, 45 man to. First trip, alas 4 man, ano ko kabot. Diyan na guys, naluto nagbikong Ate Julie. Grabe sa Ate Julie. Witik di ka makaluto. Dar, lami ka dyan kay nailunok. Lunok may nga na rin sa amang guys. Kanina nas ibabaw. Lami ka dyan biko. Tapos dyan sa kusina, nagluto pag pansit. Salamat yung Mama Julie kay grabe ka. Kuan ka dyan. Bahala na mga abuhan. Diha kayo mura nagiganggang daan. Kaya wala mga mauning pagkatrabaho. Ano yung abuhan na? Nakabuka magbalik 1 fortnight. Wa pa yung taon niya, on the spot yung taon niya yung pagka. Luto wa ilis-ilis. Mao ni anak nga. Grabe lang may kadag. Nakuha ni sa... Disgracias malbiri. Dili ang gidanga rin. Nanga... Lo, alam makati, wa pa kayo pahuway ti. Huwag, anong Gikar ba kag biyahe? Gabi imiting pa huway. Aw, kapi ba di ay? Gabi imiting pa huway. Diyan na, pansit guys. Sagdi naman sa anamang abuhan guys. Nga na ba dyan maghikay-hikay na yung mga silig. Yung kaldiro, nga na ba dyan na. Manok, may mong gisagulan sa mong pansit. Salamat sa mong nagluto kay gikan pa ka dinig. USA. Gikan pa siya ini. Nansa na cellphone nga. Salamat tagdapog manok ni duha ka buok. Ano naman kaya, kung katipid-tipid, tadi na mo palit. Giihaw pa ka daan. Kung mo palit ang manok kapilan. Baw na, ipila nagmanok kong palit na eh. Tag 250 man siguro, Bisaya man na. No? Tip. Na, ja. Ano naman, makatipid sa. Mag-ihaw pa ta, ja. Kana kay, inihaw na daan. Ditso na naman tadta, day. Salamat ka, Jog Mama Julie. Ihaw, giniirik, kaya parang tatay lagi unod. Ihawan, ganyan nila itong laing tao. Mana na guys. Aso hapod. Pag-ibutang ang mga uban. Sagol-sagol. Lami ng pansita kay na idaghang carrots na. Tangatan eh. Asa mo Wag pang yubin. ginaway na nang among kuan ha. Kay lahi na balik among pagluto. Di para sa injo. Di man pare-pareha lagi. Syaba laman. Sa among ang bay, di ko tigluto. Among ang papairik ko tigluto. Lami magyapon ang nangagbi ko nay. Mayan lang. Enjoy dar guys. Nanay mag-reels to podis nanay. Picture siya ko no. Timplahan. Timplahan ni jag bitsin balik 1 port. Bitaw. Gamay ra guys. Ba kay nila mo kagisang kanang gisang lami ba mo pagtagso. Mo ni nanay og. Siya pag palabay bitsin na kay pero ma. Kaya gamay ito na. Gamay pod. Manay halang-halangan guys mo ni gidang Mama Julie nga manok. Ya guys, luto na pansit ni Mama Julie. Ano ni aka jud Itim. with love. Hay itom. Bawa na yun sa maning kulor. Abra-abra-abra. Lami no na. What is that, mother? Ngayon na lang natin pansit sa ilang anniversary. Long life. Pahaba ng buhay. Nga ni mga basta na yung mga
Anniversary, birthday, pa. Pansit, biko. Hino nga dito, ginagmay. Grasya, kita sige no. Sa una gani nga tinapagudong mga gani. Tinapag, pansit sa gulag, sardinas, lamig mapud. Ano ito yung maabot? Mantala Lamig meron lang kay pagkakuha nanatay natin. manok. Pansit, tatino, ilagay, sagol. Da guys, ay, bisita guys. Hindi ka na. Ag kita, kila tayo. Akuin, matutag, tagbilaran. Bitaw guys, das mayor guys, kay, wako dyan kay bawag anniversary lero nila nanay, da. Kaon sa ayor, karo nga. Nagkatimaho mo na ipod. Kaguman kasi. Dahil kinilaw po da. Yeah. Kanjarong. Tapos, Anniversary na naman dayo. 58 ko na queen. Pinay edad, o pinay edad. 58. 58 katuig. Karon kay mag 58 pa ta. Queen kay last mag-celebrate pa ta kada pas mayor. Para na boy. 58 pa ta ron. Grabe yor, grabe sikreto yor. Singan na to si kukuhaan nyo pag kami tapon mayor. Di ba itong kadal kung ibad-bad sini? Magtanong ra pa may yor. Sige lang yung kukuhaan. Sige ra pa may pananam yor og nara sa mong juta. Isa. Hoy, dali na mamali na pasimbahan. Tapos ka sa pasali. Wapas yung bapa. Simbahan kay Plurami, wala ba pa dyan. Tingnan nyo naman. Muno katay na magamang kuto-kuto kay. Di halal lami lagi pa nila. Namay kinala. Gikan ni kuan USA. Una hasal siya. Bitaw glaning Mama Julie bitaw. Iwan ang daman ng pe. Muro di taga-dirig. Kaya karon lang hindi nakapalit. Ja lami ina bajad yor kay. Mo rin yung mga tinuwal. Inihaw na daan yor. Di na to gibot-ibot dit sunod tagtad pagabot. ni Budante. Kuwag balay mo daan kami. Ja witik pud kadto kaluto ba. Salamat ka dyan, Mama Julie. Tagalan sa mahal sa ng Espiritu Santo. Lord God, thank you so much, Lord, sa kinabuhi nga ng hatag karong adlaw Ginoo sa mga grasyang tanan, Lord, nga ipaambit na mga Lord bisan pa sa mga pagsuway o mga kalisod sa among kinabuhi Ginoo. Salamat, Lord, sa ika-58th wedding anniversary nila tatay ug nanay, Lord, nga arang taasan na sa mga panahon nga ilahang nasalusaluhan sa pamilya Ginoo ang grasya imong ihatag gikan sa mga kaadto, Lord. Salamat, Lord, sa grasya nga nias langis sa Lord nga among pag-asawaan po, Lord God, nga ikaw mga panalangin ug ihatag namo, Lord, ug kusog galig on Ginoo. Gaya kami kusog galig on, Lord, sa among pagpadadyon, Lord, sa pagpakabuhi ganing kalibutan ug pasuluha kami sa among mga sa Lord ug kinitanan na among giday ug pasalamat diha kanimo Ginoo. Amen. Amen. Sa Espiritu Santo. Amen. Happy anniversary. Happy anniversary, Nay. Yellow kay Pok. Yellow pag saging. Iluwag sa akin nga niyo. Para nagtubuhan is duduro.